a new song unto the Lord. Let your song be sung from mountains high. Sing a new song unto the Lord, singing hallelujah. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Iampo nato ang kalinaw sa tibuok kalibutan, panalipod batok sa mga kalamidad sa katawhan labi na dinhi sa tong nasod ug ang kalampusan na mahimong Diosnon makiangayon ang atong eleksyon nga umaabot mga 7 na lang kaadlaw ang kuwang aron mahimo kitang makapili og mga tao nga tinudlo usab sa Ginoo nga modala sa atong nasod sugod na sab niining midterm elections. Og ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit aning mga slots nato hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga nagpakita sa kahayag sa imong kamatuoran ngadto sa mga nahisalaag aron makabalik sila ngadto sa matuod nga dalan itugot ngadto sa naghupot sa Kristohanong pagtuo ang pagsalikway sa mga butang nga supak sa ebanghelyo ug ang pagsunod sa nahasubay niini pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Esteban usa ka tawo nga puno sa grasya ug sa gahom nagbuhat og dagkong mga milagro ug mga butang katingalahan at tubangan sa katawhan. Apan may mga tawo nga misupak og dakiglantugi kaniya ug ang uban kanila mga Hudeyo nga taga Cyrene ug Alejandria nga sakop sa sinagoga nga gingadlag mga taong libre ug ang uban taga Cilicia ug Asya. Apan gihatagan si Esteban sa espiritu ug kaalam ug tungod niini wala sila makabuntog kaniya sa lantugi. Busa nanuhol silag mga tao aron pag-ingon, nakadungog kami kaniya nga nagpasipala kang Moises og sa Dios. Tungod niini nagubot ang mga tao ug ang mga kadagkuan sa templo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Unya ilang gidakop si Esteban o gidala nila ngadto sa labang hukmanan. Unya ilang gipaatubang ang pipila ka mga tao aron pagsaksig bakak batok kaniya. Miingon sila,
Kining tawhana kanunay nagpasipala sa atong balaang templo ug sa balaod ni Moises. Nadungog namo siya nga miingon nga kining Jesus nga Nazaretnon muguba sa templo ug usbo niya ang mga tulumanon nga gibili ni Moises kanato. Ang tanang mga sakop sa labang hukmanan mitutok kang Esteban ug nakita nila nga ang iyang naong nahisama sa naong sa usa ka anghel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan sila kansang kinabuhi, walay ikapasangil. Bulahan sila kansang kinabuhi, walay ikapasangil. Bisan mga prinsipe managtigom ug magtabi batok kanako, ang imong sulugoon nagapalandong sa imong mga balaod. Oo, ang imong mga kasuguan mao ang akong kalipay. Sila ang akong mga magtatambag. Bulahan sila kansang kinabuhi, walay ikapasangil. Gipahayag ko ang akong mga dalan ug imo akong gitubag. Tudloy ako sa imong mga kasuguan. Himuwa nga makasabot ako sa dalan sa imong mga sugo, ug akong palandungon ang imong katingalahang mga buhat. Bulahan sila kansang kinabuhi, walay ikapasangil. Kuhaagikan kanako ang dalan sa kabakakan, ug hatagi ako sa imong balaod. Ang dalan sa kamatuoran akong gipili, akong gipahimutang ang imong mga gimbutan sa akong atubangan. Bulahan sila kansang kinabuhi, walay ikapasangil. Hallelujah, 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 hallelujah. Magdaigod ng Diyos. Hallelujah. Magdaigod ng Diyos. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo.
Sa pagkasunod adlaw, ang mga tao nga nagpabilin sa tabok sa lanaw nakakita nga usara ka sakayan ang nahibilin didto. Nasayod sila nga si Jesus wala mo sakay sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an nga nanggikan nga sila ra. Hinoon dito'y ubang sakayan gikan sa Tiberias nga nanunggo dool sa dapit diin ang mga tao mikaon sa pan tapos makapasalamat ang Ginoo. Sa pagkakita sa mga tao nga si Jesus wala didto ni ang iyang mga tinun-an, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakaplagan na nila si Jesus didto sa tabok sa lanaw, miingon sila kaniya, magtutudlo, kanus-a ka pa mahiabot dinhi. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako, kay nakakaon man kamo sa paan, ug nangabusog, ug dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo. Ayaw kamo paghago alang sa kalanon nga madunot, kundili sa kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing way katapusan. Kining kalanuna ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay gipatikan man siya sa Dios nga Amahan sa timaan sa iyang pag-uyon. Busa gipangutana nila siya, unsay among buhaton aron pagtuman sa gisugo sa Dios? Si Jesus mitubag, kini ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, nga mutuo kamo sa iyang gipadala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kining kinaiya sa pagtigom, ato gining kinaiya nga tawhanon. Bisan labi nagmagkatiguang natong edad, kusog na kay tamutigom, hasta mga plastic, hasta gud mga upos tigomon. No, kusog kaayo mo tigom, tigom gyud. Ilabay na kay karaon sao man na nimo, ay diha lang na kana mga guba nga mga sapatos, mga guba nga payong, halatigom gyud. Kabantay mo ana. Musugot ra man sa diyang Ginoo ana diay, pero matud pa niya ay lang mo pagtigom og bahandi dinhi sa yuta kanang madunot. Kadtong bahandi nga mulungtad didto sa langit. Kana bang matud pa niya, store up heavenly things, not worldly things. Gilingay mong tupad, inaasa karon nagtigom sa yuta o sa langit. Ay, usahay ra ba? Porti na itong makatigom din niya. Wag gidetay natigom dito. O gunsaon ba nato paghimo aron makatigom tag langit nun nga mga pagkaon or bahandi? Ipaambit sa tanan ang imong pagkaon dinhi o ang imong bahandi dinhi siyuta. Ipaambit. Unsaon pagpaambit? Kinahanglan mag-uban gyud ang atong pagsunod sa sugo ni Kristo. Kay matud pa ni Kristo, ang buluhaton nga gustong ipabuhat sa Dios kaninyo, nga motuo kamo sa iyang gipadala. O kinsa may iyang gipadala? Si Jesus. Unya karon gisunda na pagkamatay na niya, gisunda na sa mga apostoles og sa mga sumusunod kauban sa mga apostoles. Amo rong kaso mga pare. Ana. Mao na nga si Esteban sa atong unang pagbasa nagpadayon sa pagtudlo sa mga tao unsaon pagpaambit sa ilang mga grasya ba nga nadawat sama anang authority, kanang power, wealth, honor,
talents. May nana. Ato ganinang summarizon og treatise, talent, time, treasure. Apil na dihang gahom. Ipaambit. Ayaw gamita para sa imong kaugalingon. Pero lagi, magkinahanglan kita sa pulong sa Ginoo o mga gasa sa Espiritu Santo. Hain maroy ganahan ninyo, mupaambit og kwarta o mutigom og kwarta. Hay may mag-unagid sa imong hunahuna karon og nana kay kwarta tigomon o ipang share. So mao pa ni atong batasan kanang i-share gyud. Dugay nang nahurot atong slot Dugay na jud kayo. Okay. Kaning magsunod lang nako aning atong misa kada adlaw sobra man gini 1 million dana na dias mga reels nga ganay nag-reel aning atong kuan napay nag-TikTok daghan kayo nagsunod pero mo lagi inig kabati malingaw lang og mo natay joke ana malingaw inig-ingo na slot ana nasan slot nasan di ba? Mao na siya kay wa kay tama di ta ganahan maminaw basta mutudlo na ang Ginoo. Diri sa atong tubag sa Salmo sa may gibutang dire, bulahan sila kansang kinabuhi walay ikapasangil. Maminaw bitaw kuros mga politicians pulos gyud na ay ikapasangil ang ilang kinabuhi. Kabantay mo nang maghinapakay sila glapok kay pulos maginay ikapasangil. Lingi ako no imong tupad na kumusta man imong kinabuhi way ikapasangil. Kusog magiging ka mo himog pasangil palit mog slot na para panis tambal, para panis maintenance, para panis eskwelahan. Kusog kay ta mamasangil, no? Mao na unsa man ang kinabuhi nga walay ikapasangil, walay ikasaway, kanang kinabuhi nga kabus. Kabus dili tungod kay nagtinapulan, kung dili kabus tungod kay wa gyud mangangkon sa mga butang sa kalibutan. Kanus aman ta dunay mga sayop o mga gitawag na dagkong mga apan kung magsige na tagpangandoy pagtigom aning mga kalibutanong butang labi na ginang kwarta. Maobitaw ning ato karong mga kaso sa atong nasod, atong mga leaders sa simbahan o sa gobyerno, pulos-pulos gyud na ay mga anomalya aning kwarta. Questionable gyud ang kwarta. Di ba? Kinsa may mas daghag kaso ron sa kwarta, Team Marcos o Team Duterte? Na pamalandongin na ninyo nya katong daghan kay kaso, daghan kay anomalya sa kwarta sa atong nasod nga mga team adi na nato suportahan. Kung doon naman reusa questionable nya gamay-gamay ra kana nalay ato kay wa man sa perfect, no? Why perfect? Ikaduha, maglisod tag patuman sa hustisya, kaangayan o kanang gitawag nato og transparency sa pagpadagan sa katilingbanong katungdanan basta hangol kay tag kalibutanong butang. Mamakak kita, dili ta transparent, dili ta dayag niya daghan kay taog kanini ang buhaton nga mga sala. Kinsa may mas dayag karon og kinabuhi aning duha ka team Marcos o Team Duterte, kanang inigsulti nila ba igo gyud ka matuoran kinsa man maunay atong butaran. Kay ang kanisa mga tao nga mosulti nga naa gyud aning gitawag og pagsunod sa pulong sa Ginoo, ang ila gyud kanunay isulti ana mao gyud ang pagpatunhay aning kahiusa, kauswagan, hustisya, accountability, muna ilang kanunay hisgutan kaning pagsumpo aning mga drugas, sumpo aning mga insurgency, sumpo aning mga sala
nga makaapiktar sa peace and order sa atong kinabuhi. Karon daghan kay tag makita nga pinatianay naa na siya karon kawat, patay, sige lang gyud nya. Relax pa ka maglakaw-lakaw karon magabi, labi nag-ikarang usa, murag posibleng dili na kay naay mo kalit laglab ni mo diha. Bisag tanawon niyo social media kada adlaw na anay driver nga gipatay, gitulis, estudyante gitulis, mga tindahan gitulis, naay kidnapping, for ransom, patyon ra bang hinuog dayon, napatoy ni reklamo, nakabayad na kuno sila, gipatay ginuog lahos. Na karon ilingay mong tupad ing nadili ka mabiktima karong gabi. Ina. O siguro na nagahupo-hupo ni mo diha, labi nagwa na ikasuyo. O kinsa may musumpo nini ang mga taong nagsunod sa Ginoo. Kinsa may mudipinsaan ang mga taong nagsunod sa yawa. Atong pilion karong eleksyon ang mga taong naningkamot pagsumpo niining mga kanibang mga krimen sa atong katilingban nga nakahulga sa atong seguridad nga mga katawhang Pilipino. Di tingali perfect, pero at least naningkamot gyud. Muna ang pagsunod sa Ginoo, dili nato sundon ang atong kaugalingon. Ug sa pagsunod nato ani, dauton tas kalibutan, dumtan tas kalibutan. Sige lang, okay lang. Butang-butangan tas kalibutan, kay may makanisla muhimog mga butang-butang ang kalibutan. Kanang gitawag nato sana injustisya ba. Mo na dire si Esteban gibutang-butangan, si Jesus gibutang-butangan, nga matay gini silang duha. Lain nasanglingi sa imong tupad ing na okay ra kag butang-butangan, okay ra. Okay ra. Congratulations kung okay, pero may kaadi sa na unfair man sana. Buangon sa ka. Dawat lang, pero padayon pagbarog sa kamatuoran. Ang naong ni Esteban, pagbarog niya sa kamatuoran, nahimong nidanag nga mura kunog anghel ang niyang naong. Ngano man kay mo gawas gid ng kalipay o kalinaw sa atong naong, basta wa tay gitago-taguan nga mga sala. Kana bang nagbarog kas kamatuoran, matod pa ni Kristo, the truth will set you free. Magbakak-bakak na ganita na nagitay anomalya, magkaratol-ratol kita. Kinsa marong team nga murag nagkaratol-ratol, nagkaduol ng eleksyon, kinsa may nagkaratol-ratol ron, Team Marcos o Team Duterte. Kanang magkaratol-ratol, ato na ng taktakon, nga naman, wagin na sila klaro. Pero kanang relax, kay makadawat ragyog unsay ihukom sa mga tao, kana mo'y nindot. Labi na gyud kung way tikas ang atong eleksyon. So atong awhagon ang atong mga board of election inspectors, kanang mga mag-facilitate sa election sa presinto hangtod na gyud sa national level, nga unta magsunod gyud sila sa Dios nun nga kinaiya, na nasandig nila ang gitawag natog kaugmaon sa nasod. Ang mga butante mo pili ra gid na, pero ang moihap aron mo gawas ang tinuod naa sa kumilik. O kinsa maning mga taos kumilik, kamo maoy number 1 nga paninglan sa Ginoo kung makalusot ning tikas. Pagbantay mo, doon na mo'y dawatonon, either premyo or silot. Lingian na sa imong tupad, ing na member kas kumilik. Na member ka? Og member gani kapag bantay dako kay kag tulubagos Ginoo karon anig mo apil ka ng mga
binuang diha. O ginaot unta, why taga kumilik nga moapil. In short, Diyos nun unta ang kinaiya sa atong kumilik. Bahala nagdi ay mga yawanon nga butante, kay mogawas magina ang Diyos nun. Basta ang kumilik, Diyos nun. Sige, manindog na ta. Mga igsoon, mudangop kita sa atong langit nung amahan tungod sa atong mga panginahanglan ug masaligon kitang moingon, Ginoo, dungga ang among pangamoyo. Ginoo, dungga ang among pangamoyo. Nga ang simbahan, mupukaw diha sa iyang mga sakop sa kagutom o sa kauhaw, alang sa pan sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamoyo. Nga makaamgo kita, nga ang mga gipangandoy sa kasing-kasing, dili matubag, pinaagi sa pagtinguha, sa kalibutanong kalampusan, o sa material nga kaharuhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamoyo. Nga sila nga nag-usik-usik sa pagpangitag kalipay, diha sa sayop nga paagi, magkakita sa hustong tumong sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamoyo. Nga ang mga masakiton, makadawat og kahupayan, og pagtagad, gikan kanila nga nag-amuma kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamoyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamoyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamoyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamoyo. Nga sila nga namatay diha ni Kristo, mahiusa diha sa bag-ong kinabuhi, sa iyang pagkabanhaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamoyo. Makagagahom og maluluyon nga Dios, dawata kining among pagampo, nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mong gugma, sa gupaw santusan. Kining pagod, kining bino, ginaman sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, ugasa mo, pagaliya, ihatag na kanamo, ulang itong amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang iniyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot,
alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa akong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among mga pag-ampo og mga halad, himua kaming angay sa imong mga sakramento sa gugma, pinaagi sa paghatag kanamo sa imong pasaylo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohonong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa wayhonong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pahan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Jose ang among obispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matang adlaw, ihatag ka namo karon adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Manghayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay man ang gingharian, ang kahulugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete.
Ginoo, dila ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Ginoo, imo kaming giuli nganha sa kinabuhi pinaagi sa pagbanhaw mo ni Kristo. Liguna kami pinaagi niining sakramento sa Pasko sa pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kalig-on, divine strength. Nya mahitabo ra ni kung ato gyung isintro ang atong paningkamot sa pagtigom og bahandi didto sa langit, dili din hisyuta. So salamat sa nagtigom og bahandi didto sa langit nga nagsigig palit na tog slots. Padayon lang tagpalit, no? Ang atong SBF DAG na apay 3,751 ka slots, tag 500 pesos per slot. Nya doon na ni 16 slot challenge nga tag 8,000. Ang ato sang God's Healing and Deliverance Powers na apay 30,119 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Na ni 12 slot challenge nga tag 1,200. Ang atong haligi para ni Mama Mary, katong itabang nato ni Father Arnel, na apay 308 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Doon na sa ni 20 slot challenge nga tag 2,000. Ang atong Litson slot sold out na tanan, ang 15. Wala na tayo slot sa Litson. So pakpakan na to ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Mao na lang ni ang atong last nga slots, no? Nya kung mapalit mo tag sa ka slots, sa tulo ka slots, 700 pesos. Nya kung mo appeal mo sa challenge, tulo ka challenges, 11,200 ang inyong ihatag aron maka-appeal mo sa tulo ka challenges.
Niya, padayon mog support sa atong YouTube channel, kaning Padresiano Ubod, aron sa makaspread ta, padayon sa atong ebanghelyo. Ang timailhan, ang atong number of subscribers, niabot na ni ron og 248,000 ka subscribers. Sige lang yun kada adlaw, view, like, share, o subscribe sa mga bag-o pa. Niya, ang atong official Facebook page, mao ang San Vicente Ferrer Paris, Liloan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magaman kita karon, mga anak sa Diyos, nabulan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon.